Usa ka 41 anyos nga lalaki ang gipusil patay sulod mismo sa iyang tindahan sa Barangay Tituan sa Zamboanga City. Nagbuyod na sulod mismo sa iyang tindahan ang usa ka 41 anyos nga negosyante sa Estrada Street, Barangay Tituan sa Zamboanga City human kini gipusil patay sa wala pa mailhing riding intended suspects. July kagahapong adlaw. Sumala sa kapulisan mao pa kunoy pag-abli sa biktima sa iyang tindahan dihang miduol ang gunman o gipusil gilayon ang biktima. Sumala sa barangay kapitan, aduna kuno'y may reklamo sa biktima tungod sa pagsunog niini og mga goma kilid sa kalsada. Sa inisyal nga report, personal grudge ang hinungdan sa pagpamusil. Ang mga suspect nagsakay og color blue nga scooter ug nagsulob og color blue nga jacket base sa CCTV footage nga nakuha sa lugar. Apan wala pa kinigipagawas sa publiko. Na-recover sa crime scene ang tulo ka basiyo sa bala. Nagbarain pa investigasyon sa kapulisan apan gipasalig sa otoridad ang daling pagkasikop sa suspects tungod kay dunay 64 ka CCTV sa mong barangay. Mundli, tareklama ka na, olor, very cooperative tamin. Proper investigation will be coming out. All shooting incident akin na Tetuan, todo gat, tapwede gat kami man solve. Due to mga materials, chenikitaki, the CCTV.